Uyon ba mo aning nay grupo karon matod pa ni kanang naang magpapili pagka senador nga si Norberto Gonzales nga doon nay grupo magpasakag impeachment complaint na pananglitag matinuod ni okay ra ba mo gi-impeach si BBM murag luoy man pud dagway Ang pagtamod sa matag habig mo'y makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, may gabi kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa pagpanag-uban sa atong tulumanon atong pagkulo kabildo. Straight to the point. Ato mga kaigsuna, mga suking tigpaminaw, arita sa mga isgutanan sab karong gabiona kay matod pa usab usa ka sikyo usa ka security guard or sikyo gihimo nga vitamins ang Shabu aron kuno mga suking tigpaminaw kanunay kondisyon ang iyang lawas. Apan gawas nga musuyop siya na maligya usab siya og Shabu. O gidimalas kay nadakpan sa kapulisan diri sa may Sambag 1 dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. So mo ni mga suking tigpaminaw dako kayong kuan noon sa uman nga si ang PNP chief man mga suking tigpaminaw sakto dito yang giingon tinuod ingon siya mga suking tigpaminaw nga dili kuno kanang naang tanang ni suyop og Shabu adik dunay uban nga ni suyop mga suking tigpaminaw aron nga ma-extend ang ilang oras sa trabaho nya kanay ngon ana kasamang Nestor musuyop ka maligya pagyud ka nya asa man na padong sige kag suyop maturiring imong utok mo na mupatay na kanimo ka og galingong pamilya mo na nga bawi dagoy na kasamang kanang naa nga PNP chief Marbil oy kay no daghan na kay mga kuano security guards dili lang kay kani pata nakadungog og balita mga sukintig paminaw nakadawat ining niyang mautaho daghan na mo na nga bawi dagoy oy kinsa man ni pulisang uban nga mga pulis mga sukintig paminaw nga mga tarong nagpanglingo-lingo nya saon taman nga ila man ang labaw pero ang mga pulis mga sukintig paminaw mga tarong nga mga pulis labi na kaning mianas ubos nga mga pulis nagpanglingo sila oy nagpanglingo sila na unsa naman ito ang PNP chief mo na ni resulta nga para nga mo taas ang oras musuyop og Shabu mga sukindig paminaw mo na po'y resulta nga gi-extend ang iyang termino tingali kanato pangutana lang kay kanong gi-extend man ang iyang termino tungod man kuno to sa eleksyon pero eleksyon yung kuno kahay kanang naang rason nganong gi-extend ni Presidente Marcos ang iyang termino nini nga chief PNP Marbil mga sukindig paminaw diya kanana ang gihimo kuno nga vitamins niya Shabu aron maabtik yang hunahuna maabtik yang lawas mga sukindig paminaw na maligya pagyud may kinadakpas ka pulisan ni asa man ni padulong madugay ang suyop madugay ang kuan kimo ni sikyo ka diha na maligya sa ka mas maayo pa magsikyo manggaling ka diha masahiro baka gabal-habal ka baka maninda baka ka diha donut maninda baka ka diha BBQ ka diha unsay laing paagi nga makakwarta ka nga tinarong dili ning makakwarta ka mamaligyag drugas. Straight to the point. Naunsa ba yung tao ning kalakiha mga sukintig paminaw niya mo na resulta dili sa kwan kana na ang hantod nga magsigig suyop hantod mo unay nagpamilya mo unay nagsilingan kaysa iyahang panglantaw mga sukintig paminaw mga demonyo na yan silingan mayo og silingan nga niya nga kanang naasang kawatan or kriminal mo ipatyon magayon ta okay na lang ang problema og mga inosente ang problema og mga inosente mga sukindig paminaw nga mao'y biktimahon ani nila kasagaran ra ba karos mga biktima sa mga durugista kani mga inosente makaingon nila ng uban nga may lagog ka na mga durugista mamatay murag okay na lang na kanungkas mga inosente muna ang kuani kanang naang no nang atuang kapulisan diri sa ubos padayon man nga nakigbatok aning illegal nga drugas pero muna nga kanang naabang ang uban madakpan mobalik rapot kaysa nga kuan man kanang naang mamay giingon silang PNP chief Straight to the point. Samtang sa laing bahin senatorial candidate nga si Norberto Gonzales
Nibutyag nga aduna nay mga grupo nga nagplano nga mopasaka og impeachment batok ni Presidente Marcos liwas sa eleksyon. Straight to the point. So kaning niya mga sukindig paminaw tuling hatagag pagtagad kay duna na kunoy mga grupo nga mopasaka og impeachment batok ni Presidente Marcos liwas eleksyon. Kani ato ning tan-awon kumusta man to mga naminaw kay kaning ni ang impeachment bisan kinsang tao pwede pasaka, ordinaryong tao. Kita nga mga Pilipino, ordinaryong mga Pilipino makahimo mga sukindig paminaw pagpasaka og impeachment complaint. Ngadto sa Kongreso. Unya pag-abot sa Kongreso, ang mahitabo ana kinahanglan nga dunay congressman, dunay congresswoman nga mo kuan ana dito sa kana bang mo endorse. Kinsay mo endorse ana mga sukindig paminaw kanang naa nga mao nga kinsay congressman magpaluyo ana. So kamo mga naminaw diha uyon ba mo aning niang or kanang nang uyon ba mo aning nay grupo karon matod pa ni kanang naang magpapili pagka senador nga si Norberto Gonzales nga dunay grupo magpasakag impeachment complaint na pananglitag matinuod ni okay ra ba mo gi-impeach si BBM murag luoy man pud dagway so dunay grupo wa pa gikabutyag mga sukindig paminaw kon kinsa ning grupuha wa pa gikabutyag kon kinsa ning grupuha ang kanang naa nga mo file og impeachment complaint. Pero liwas eleksyon, posible nga duna na. Unya, ang mahitabo ni ini, kay ang mga pananglitan o makahiusa ba, kani mga supporters ni kani Presidente Duterte pasaka og complaints, mas bugat ni. Mas bugat kung ang kaning mga supporters ni kani Presidente Duterte mo'y magkahiusa pasaka complaints. O niya, doon na ba kuno to yung mga signature campaign sad nga kanang gihimo sa mga supporters ni Duterte, mga sukindig paminaw, nag-awhag pa kanaugos pwestos Presidente Marcos, pero dili mo guna na kadali. Dili na nakadali, o niya ka na elected official na, pero og doon na impeachment complaint, agi sa kanang prosesos balaod, o niya matanawan dito mga sukindig paminaw, gihimo nila ni Vice President Sara ba? Di mo na tan-aw nas mga tao karong uyon ba sila og daw na impeachment. Kay pananglitan katong impeachment ni Vice President Sara Duterte, bisan og ang mga tao mura og majority sa mga tao dili uyon nga impeach siya. Kay dunay mga ni uyon, katong wala makauyon, mo'y ni uyon nga impeach. Katong mga supporter si Duterte, wa gyud makauyon nga gi-impeach si Sara. Pero ilag yun niya gi-impeach mga sukindig paminaw. Straight to the point. Pero karon tan-awon tani, pananglitag dunay impeachment complaint batok ni Presidente Marcos, duna kinsa man kahang kongresmana ang magpabuang-buang og endorse ani. Duna ba? Unsa man? Wa ba nang hurot og kapirma ang mga congressman sa impeachment ni Sara? Murag paminaw ko duna. Diha sa Davao, si Pulong mga sukindig paminaw, galing kay murag dili po na mo-appeal si Pulong, di gina mo endorse si Pulong, nga makaingon po siya nga, murag, kuan man, kanang ni balo siya sa, iyahang niganti siya sa, gihimo nila siyang igsoon sa iyang amahan, murag dili na, posible kato si Congressman Ungab. Congressman Ungab, posible nga mo endorse anak, kung galing doon ay mga grupo, mga supporters si Duterte, posible mo endorse. Kinsa pa ilang congressman, Rodante Marcolita. Kung karon nila, aw atong mga wapay nagsugod ang campaign period o ilan ang gibuhat mga sukindig paminaw, posible nga dunay maka-endorse kay dunay pro Duterte diha sa Congress. Kinsa pa may lain nga wa ni pirma sa impeachment ni Sara? Si Richard Gomez. Dito mga sukindig paminaw sa kinsa pa diris ato si Cute Dilmar, wa ni pirma sa impeachment ni Sara. Posible mo endorse ni siya. Kinsa pa si PG Garcia.
Si Gwen Garcia, pirma man iyang kwan, iyang umaga, di pirma man, ha? So tan-awon kaniron, og unsay pulsos mga tao. Uyon ba sila nga i-impeach si Vice President, at kanini ang si Presidente Marcos? Kay kung doon ay nakauna-hunaan niya, doon na ba ito'y mga posibleng grounds? Ha? Kaling kay ang Supreme Court, dugay man sa kaayo mga sukindig paminaw god ni human aning issues PhilHealth, na? Kay katong wa pa nagsugod ang paghuman sa GAA ba? Paghuman sa GAA, na matikdan man to nga walay budget ang PhilHealth. Kana siya, posible man to ilang irason para impeachment. Ikaduha mga sukindig paminaw, kadto ang education mas gamay kaysa DPWH. Unconstitutional kadto. Ha? So unconstitutional kadto, pwede itong himuon nilang grounds. Wa may nangahas. Pero wa mangahas ato tingali, kay basig mahadlok mga sukindig paminaw, kay basig ipatawag ka squadcom, ha? Ang kanagod unconstitutional kadtong ato ang kanang paggamay og budget sa DepEd. Kay naas konstitusyon ang Department of Education mao ihatagan og labing taas nga budget unta sa gobyerno. Pero ang gitagaan ang DPWH man. Nganuman, ang DPWH maghimog mga dalan, muguba og mga dalan, dahil ayuhon na mga dalan, pagkahuman ang mukonstruct ana, mga kontraktor sa mga congressman, ha? Lara na ako dagang kaila diha, nga. So, tuning hatagag pagtagad ron kay, ang mga congressman kinhalang maminaw sa mga tao. Mingon ang mga tao, i-impeach si Marcos. Ya? Kana makalusot man dito sa kongreso, murag paminaw ko, murag kuli tingali kaayo kay naaman sa mga 80% ngadto 90% sa mga congressman pro Marcos man gyud na kay dawat gud sila og ayuda kuno sa pag-impeach si Sara, ha? So karong liwas eleksyon, bisan ta mga 2026, 2027, kaning mga congressman minahinay na nagbali. Kaning mga senador, congressman minahinay na nagbali o kinsay nagplano nga modagan pagka-presidente sa 2028. Ha? Kay mo kuha naman na, di naman sila patuon ni Presidente Marcos, hinay na nagtakilid, ana. So, dunay mo file og impeachment. Batok ni Presidente Marcos by 2027-2026. Posible mga sukindig paminaw nga galing kay kinsa may muhatag nila og akap nga si House Speaker Martin Romualdez pag kanang nang igagaw man as presidente. Orag di tingali gyapon makalusot. Pero mo na nga dunay may nag-ingon nga agwan na lang, ari na lang tamo kuan. Ari na lang tamo kanang naang mubawi lang ta sa eleksyon. Bawi lang ta, kay matod pa, vote straight kuno sa PDP laban. Pangutanon sa nimo kunya, nakamemorize ka sa mga ngalan sa PDP laban ng mga senador? Wa lagi, duhar ka buok, ha? So mo nga, kinsa man kahang grupuha. Tuning hatagag pagtagad mga sukindig pamin, tuning sundan kay kinsa man kang grupuhan ning niang mo kanang naang nga mo pasaka og impeachment batok ni Presidente Marcos kay no murag kuan man kanang naang kuan man ang uban murag uyon do naman to ni comment din nga murag na si Angela impeach Marcos ni uyon siya mga sukindig paminaw do na padtoy si AJ Cabigas, kasamang AJ Cabigas, o si Hazel Tanhay, ingon sa uyon mga sukindig paminaw, kasamang Joel Andalis, uyon ang i-impeach si Presidente Marcos. Pero,
wa pa ginganla ni Norberto Gonzales o kinsa ni magrupuhang o pasakag impeachment batok sa presidente. Straight to the point. Pero si Senadora Amy Marcos gihagit man to ni Sal Panilo, nya Torne Sal Panilo nga og tinuod nga ilaban sa Duterte iyahang ipa-impeach ang iyahang igsuon nga presidente. Mo nitong tanawon karon kay karon ra ba mga sukindig paminaw gipos adto ni Senadora Amy Marcos kay mopatawag siya og ikaduha nga Senate kanang naang investigation o Senate hearing mga sukindig paminaw. Niingon si Antig Pamaba sa Palasyo, pinaagi ni Attorney or Undersecretary Claire Castro mga sukindig paminaw. Matod pa niya nga ato ning i-quote ning iyang istorya nga katulad ng sinabi natin noong mga nakaraang araw. No? Sa iya na kunong giingon, pariho atong giingon niya sa mga naging adlaw mga sukindig paminaw, hindi pipigilan ng Pangulo ang mga cabinet members o mga secretaries dili kuno mga sukindig paminaw pugnan sa presidente ang mga cabinet members o mga sekretary at dapat naman natugunan kung ano ang mga katanungan ibibigay sa kanila provided na po ito na hindi ma-violate ang executive privilege. Matod pa ni Claire Castro nga dili pugnan ni Presidente Marcos kung ipatawag og balik ang mga members sa cabinet o kani mga sekretary kay aron kuno matod pa mga sukindig paminang matagaan gyud og kanang naa pong katin-awan ang mga pangutana mahatagan og pangutana ang kanang naang mahatagan saktong tubag ang kanang naang mga pangutana. Unya karon imbis mulusad og second investigation si Senadora Amy Marcos dito sa Senado mga sukindig paminaw sa pagdakop di kanhi Presidente Duterte, ni padala og suwat ang executive secretary nga si Canis Bersamin mga sukindig paminaw. Gipadala niya dito sa Senate President ni Chis Escudero og dito ni Senadora Amy Marcos nga matod pa unsa may ang giingon, in light of this consideration we must respectfully decline the invitation to attend the hearing. So si Amy Marcos nagplano unta og second hearing. Nya unsaon man nga dili naman sila mo attend sa hearing. Pero naingon si Franz Castro nga dili pugnan sa presidente, mas maayo gani hinuon nga dunay Senate hearing. Karon, pangutana. Kinsa may naghulhog aning mga sekretaris, kinsa may naghulhog aning Malakania nga dili mo cooperate mga sukindig paminaw sa investigation. Ngano man nga dili man sila mo cooperate sa investigation. Unya pananglitan o kaning mga Duterte ipatawag sa Quadcom, ipatawag sa Senate, atat kay sila nga ipatawag. Di ba? Kaning mga vloggers nga kuno nag-content og mga fake news, ilaha mga sukindig paminaw nga ipatawag dos Congress. Dito sa Quadcom, dito sa Senado. Katong mga pulis ilang ipatawag ngadto. Unya kun ang Malacanang na ipatawag lagi. Ngano mang pa-decline mas ilang baga, Kung wala mo'y gitaguan nga sayop mga undo, Undo Bersamin, undo, Kung wala mo'y gitaguan, og aron nga, ngano man, pananglitan og limpyo inyong konsensya, tinuod ang inyong gibuhat, wa mo'y angay ikahadlok sa investigasyon. Kung wa mo'y gitaguan diha. Ngano man nga nikite man ang inyong ikog karon, Mura naman mog iro lagi karon nga nalupos ang nagkalakiha. Naman diri karon totoo atong basahon ning
kaning letter mga sukindig paminaw nga gi padala ni kanang naa nga Lucas Bersamin ang executive secretary sa Malacañang. Straight to the point. Dali pata mga sukindig paminaw moadto sa tuwa nga misgutanan karon kabahin aning grupo or duna matod pay grupo nga mo file og impeachment complaint batok ni Presidente Marcos. O niya kanisang niya karong pagpadala og suwat pagpadala og suwat mga sukindig paminaw sa Malacañang ngadto sa opisina ni Chis Escudero ngadto Senado og ni Amy Marcos nga dili sila mo tambong sa kanang naang nga sunod nga Senate hearing kasamang Nestor. Ikaw og bikaron unsa may mahimo ani ni kuanron unsa may mahimo sa Senado kun dili mo tambong. Kay ang Kongreso kun dili mo tambong mga sukindig paminaw padadag sa pina. O niya i-contempt kasamang Nestor, ha? Kaning ni akaron di sa dili pagtambong ani mga sekretary sa Malacañang makahimo ba kaha si Senadora Amy Marcos sa pag-contempt niini? Makahimo ba kaha siya sa pagpadala og sa bina? Ha? Tanawon tani ron kay basi kani makaingon ta ba nga kani mura og mabuhat ni Senadora Amy Marcos murag makaingon na ta nga murag tinuod dool lang gyud tinuod nga baro gid siya para Presidente Duterte. Pero dali yung gani nga watay mahimo kay kanan di man sila motonga. Kana mura makaingon ta nga sakto tong ingon Salvador Panilo nga na kanang patuhuwa imong lula, ha?